nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Makabuhay nga adlaw kaninyong tanan ninaw sa mga itong programa nga maghatod kaninyo ug dugang kahibalubahin sa maayong panawas dalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Kini ang inyuhang atiging inyong makauban para sa EXL Health Trivia. Dili nata sa atong paghisgutan nga mao ang kantutay o lantana plant. Aduna kini 150 ka klase sa similya nga din ang iyang bulak mao'y nakapa-attract gumikin sa mga kolor ni ini. Aban subay sa mga gihimong pagtuon dito sa India bahin ni ini nga tanom, ang mga dahon sa kantutay adunay antimicrobial, fungicidal ug insecticidal properties ug ang kantutay o lantana ginagamit usab sa tradisyonal nga halamang gamot. Ang iyang mga ugat ginapabukalan ug mamahimo usab nga paugahon o napabukalan. Ang mga dahon ginapabukalan usab ug ipainom ang tubig niini. Ginagamit usab ang dahon sa pagpanghampol sa pipila ka kondisyon sa lawas, ginapahiran og lana ug idangdang sa kayo una ihampol. Mamahimo usab nga dukdukon ug ihampol dayon sa panit. Ang panit sa kahoy niini ginapabukalan pwede usab isagol ngadto sa dahon ug ipainom ang tubig. Ang iyang bulak ginapauga una ihalo sa pagaimnunon. Ang kantutay makaalibyo sa nakalain-laing balatian sama sa cancer, skin problems, ketong, rabies, tipdas, hubak, sakit sa ngipon, mga samad, pinaakan sa bitin, trangkaso, kalintura, tuberculosis, rayuma, malaria, ulcer o tetano. Ang tetano unsa man kini ug asa man kini nato makuha unsay mga alibyo nga naa para sa kining tetano. Ato kining sanon sa tuang pagbalik. EXL Makabuhay Plus for God's Glory. Nata karon diri sa Tagum City, Barangay San Miguel. Natay isa ka igsuon gagamit sa EXL Makabuhay nga magpamatuod nga epektibo kini o makagarantiya gid siya nga ang EXL Makabuhay grabe gyud siya ka epektibo diha sa mga sakit nga ilang gibati. Karon para mas maklaro nato unsay na experience ni Arlene Atrehenio. 38. Barangay San Miguel, Tagum City. Unsa to ang alibyo nga na benepisyo nimo sa EXL Makabuhay? Pero meron ana sir, kada mata nako sa buntag, kapoy man kulang na kong tulog. Nakadungog ko sa radyo kada 5:30 kang Doc Bray. Nag-inom ko so karon okay lang akong pamati. Paminsargaan na pagmata. Okay na jud siya kada unsa man imong sakit ato te? Luya lang siya nga kulang man akong tulog. O nya murag duka pero paminte nya ang isa pod ako kanang akong pagbawas. O isa pod na nga ako ang mga ginabati nga tag 3 days, tag 4 ka adlaw. So pag inom na ako ana, mura na jud siya alibyo sir kay everyday naman ko gabawas. Unya ka ganin nate sa ato ganing istorya, di ba? Naka-experience mo day ang imuhang anak ni ini sa kaayuhan o ka-epektibo sa tuang EXL Makabuhay? Oo sir. Unsa day gibati sa imong anak? Una dato sir, bali kanang gabi una, akong anak da sige hilak ngano maning bataan ni gipangutanan nako ningon siya nga sakit daw iihi. Kuan nato sa akong bana kay wala pa man may idea sir. O inko nga kuanan sa siguro paimno natog tubig. And then gibutangan niya og basa nga tela iyahang puson. So puno na relax ang bata. Gabi na sir. Sa buntag abi na mag okay na tanan. One time ato na nga tumig downtown kay nami gipalit dito sir kay nihilak naman pud ang bata. So nagdali-dali mig uli kay gitawag nako sa akong bana naghilak kay ngano man kabi nga sakit iihi ni balik ang sakit. So naaman mi time naaman mi ato sa perpetual. Nagpalit kog isa ka EXL. Pila edad sa imong anak? 4 ka tuig sir, babae. Di unsa nimo ang pamaagi nga mapainom to imo ang bata? Ininit nga tubig sir, 1/4 sa glass and then tunga sa capsule. Then gimix na ako to siya so init-init pa. 2 ka kutsara kung gipatake dayon siya. 1 ka baso nga tubig. After ato sir nakaihi ang bata daghan kay tin-aw nga ihi. Gikan sa imong pagpainom te pila ka minuto ni epekto ang EXL Makabuhay sa imong anak? Pero ingno nato sir nga 5 minutes or ingana. Wow, grabe. Opo. Kung kinsa kay ngalan sa imong anak ma'am? Cloudstar.
sa tanang naminaw karon, i-try ang EXL Makabuhay Plus. I-try ninyo kami karon Makabuhay family na okay na experience na gani ni sa ko igsuon kay ako apod siyang giingnan nga nang i-take pod ni nang kay natoy one time nanawag siya init ang lawas duha ka adlaw siya absent kami ana igsuon suod man me siya ko nang kumusta man ka wala lagi katubag sa akong tawag siya kapoy kulin ka nang lain kong lawas ko take Makabuhay Plus palit ana nang duha ka buok so palit siya sir duha iyang gibalit so to pagkagabi sir iyang gi-take pagkabuntag naka-duty jud siya gaan iyang lawas after pila ka minuto pag inom niya ato sir nagbawas siya tingdaghan na nga murag toxic niya sige siya pangihin ko nga okay ra na nang kay ginarelease to niyang hugaw sa imong lawas niya take lang ka og daghang tubig daghang salamat sa produkto nga EXL Makabuhay Plus i-try jud ninyo pati sa inyong kaugalingon mabilib ninyo okay ni nga produkto ang kuna og i-enjoy ang himsog nga lawas nga layo sa mga balatian pinaagi sa pagtumar og EXL Makabuhay Plus capsule. Well mga friends, balik ta dinhi sa atong paghahisgutan bahin sa tetano. Gitawag usab kini og lockjaw tungod kay nag-unang sintomas ni ini nga sakit mao man ang pagpanggahi sa panga ug liog. Ang tetano usa ka klase sa bacterial infection gagumikan sa Clostridium tetani. Sagad makuha ang bakterya kung masamad ang usa ka tawo batunok sa lansang, nahiwa sa kusilyo ug kung magpatupok og aryos, nagpatato, napaakan og hayop o insekto o pagkadaot sa ngipon. Kung maapektuhan sa tetano, ang pasyente makasinati og pagpanggahi sa liog, panga ug mga kaunuran, mamahimo usab nga malisdan sa pagtulon og imboluntaryong pagsibog sa kaunuran gawas pa niini, mamahimo usab nga kalindurahon ang pasyente tungod sa impeksyon. Kung dili gilayon kini madali, mamahimong resulta kini sa peligro sa kinabuhi sa pasyente. Apan kung madali, taas nga posibilidad nga mamaayo sa maong sakit. Dunay upat ka klase sa tetano o kini mao ang generalized diin tibok lawas ang apektado. Diin pwedeng magka-tonic posture o grabing pagliad sa likod. Neonatal tetano ang apektado niini mao mga bag-ong gianak. Makuha gikan sa kontaminadong gunting nga gigamit paggupit sa pusod. Apan, bos ang posibilidad niini kung ang iyang inahan nagpabakuna og anti-tetano samtang buntis pa kini. Localized tetano, pinaag o kini panagsara nga klase. Mahitabo ni kung ang usa ka tawo nga gibakunahan og anti-tetano nagka-tetano gihapon. Cerebral tetano, kini kung adunay injury ang ulo o utok ug magka-cerebral tetano kung wala matambalan ang otitis media o impeksyon sa dalunggan sa pasyente. O kung dali dayon matambalan ang tetano, mamahimo usab nga duna kini komplikasyon sama sa pagkabali sa mga bukog, magka-pulmonary, magka-aspiration pneumonia, acute kidney failure, aron nga malikayan nga magka-tetano, angay magpabakuna, batok, tetano, magchinelas o magsapatos aron dili daling masamad, magsipilyo adlaw-adlaw, maghugas og mga kamot, limpyuhan gilayon ang samad. Ang impeksyon sa tetano mamahimong maalibyuhan pinagi sa pag-inom sa tubig nga gigamit paglaga o pagpabukal sa mga dahon ug sanga sa kantutay o lantana plant. Dili dali nga maangkon ang tanang mga importanteng nutrients nga gikinahanglan sa atong lawas gikan sa pagkaon lamang. Mao nga gikinahanglan usab nato ang pagtumar sa EXL Makabuhay Plus capsule alang sa maayo ug himsog nga panlawas. Og para sa mga dugang kasayuran ug inyong mga pangutana bahin sa EXL Makabuhay Plus capsule, pwedeng tawagan ninyo ang numerong 0917-728-1434, ang EXL Makabuhay Plus dietary supplement, mapalit sa mga butika diha sa inyuhang dapit. Ug syempre, una kumubiya, usa ka bulawanong pulong na usab, atong pagkahinumduman, kinutlo gikan sa maayong balita, sumala ni Mateo, Kapitulo 18, versikulo 20. Kay asa ang duha o tulo nga nagkatigom nga nagkahiusa sa akong ngalan, anaa ako sa taliwala nila. Dili kompleto ang atoang adlaw ug ang atoang kinabuhi kun wala ang Dios sa atong kasing-kasing. Hangtod sa sunod higayon na usab, kini si Ate Gig mo ingon kaninyo daghang salamat sa inyong pag-uban kanako dinhi sa atong programang hatod kanato sa EXL Makabuhay Plus dietary supplement. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay.
Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-7281-434 sa 0917-7281-434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar.